A few moments later. Morning guys. Bitang tanaw ni hup na ba ni? Ayan, hup na kandi ng guys. Ito ang mga kuyas. Sa zoog pangaligo. Ito na sa zoog pangaligo mga chikiting guys. Ito umantaw sa zoog nangaligo. Kaya wala nadari agas-agas sa mga apil na nakagabi. Grabe uy. Nung kumsa naman eh. Hindi maho na kanot tari ko mga singan. Ito. Wala nagkadari agas-agas guys. Pila nakagabi. Pat nakagabi. Ano mga kuyas to maligo na to sa unahan. Ngay sa tabay. Lajuk-lajuk ba pod stansya daris bay. Manguling ko sa mga birds sa mga bata. Okay. Ani ipaserox. Ani. Kasi papagabril man. Ang ipaserox na yung ilang mga bird. Kay kinahanglanan sa DSWD. So ani ipaserox karondaan kay ugma. Mo to man migsibo. So si Papa Gabriel sa mo meeting kay arong di ko maabsinan. Sayang man pud maabsinan. Nanghid pa ko nalas Papa Gabriel ug tungtan mo ko nilang mautuog sibo mo uban nalas purami ug mga adlaw Bernice. So karon ugma pa man na ma-upload. Ang Kuya Gael, ka Kuya Kinkin, kang Iliakim, sa among marriage contract ilang ipangadyo guys. Oy, ginoo ko. Ipangadyo nila ka mga marriage contract ya. Kila ko nang atanawon og tinuod ba mi gikasal. Ila ko nang atanawon og gikasal ba ko mis Papa Gabriel ya. Ya. Naay katibayan. Ani pasirox unja guys. Og ag birth ni Kuya Gael ipasirox pud nila unja. Kang Ilia og kakinkin. Yes, Papa Gabriel, manangid kong Papa Gabriel mo tumig sibi. Sibi. Pa. Mo tumig sibu ugma pa. Ha? Amo di problema. Dali naman sa ipon mi, ni ka ugma muli badagon. Kanare. Sorry ra nga po ko ng karejet guys. Ito. Kudyo ragod po ko nilas porami guys. Kaya ako magbantayang bibi. So dapat dagahang original nga bird. Yes. Alright. So na guys. Hanang naandam ag ilang mga bird. Bird nila. Tulo. Haning ipa-xerox karon kami sa Papa Gabriel. Inuman. Ipangadyo pa dagilang height ug agilang timbang. So gahapon gitimbang ni Papa Gabriel si Kuya Gael, ning timbang pilay timbang pa 59. Pilay timbang ni Kuya Gael? Malaki ng tabos Kuya Gael. Sa agilang height pangadyoon pod. Ang height ni Kuya Gael nagad sila sa mga kuan guys. Na. Mga 5'5 na source Kuya Gael guys. O diba 5'6 kay lampas pa man si sana. Tadari naman ko nidya. Taas pas Kuya Gael nga pa no. Ha? 5'6 no. Matanas Kimyat. Oh, Kimyat. Good morning Kimyat. Nalimbag na. Wala agas-agas agamang repo guys. Pila na kagabi way agas pa dir. Pat na no. Panta kagabi na way agas-agas. Ano ni, wala ni tubig. Gani mo ni ka magkinaos gapong Kuya Gael. Tus tabay. Kuya Gael napasanda ni. Masog na yung mga flowerer na rin pananikig. Straight ra bang init way bubo. Bubuan na ini guys kay dari mahugas sa bahay, dari man ibubo na mas mga tanom. Tapag uban na to mag-uban na rin magisilong dres sila mas karnaba. Dula man di man uskig na rin init. Grabe na rin taong inita. Dara na silong. So guys, nalipay na ko dahil sa amang saging kay duha ka bulig ning namunga. Ya, karang sa hapit na magguwang katungo sa pusuunon pa to ha. Makalipay ka jud tanaw guys, atang tanong masa na tay makitang namunga na. Agupo na madadto magibitog kag upo guys. Bungas init. Gamay mga bunga. Kimyatin. Iyo ba naman ni Papa Gabriel ug Mas Ilia guys sa tus meeting. May excuse salaman ni Kimyat ug mas ilang eskwelahan ha chatan isang teacher. Okay. Buntag man nag-meeting alas 8. Ngantong amang parent leader. So ugma absent sa Kimyat. Ang mga kuya sa imo school. Dai ha, basa ka ni Papa ha. Ngayon si Mamang Kimyat. Dali naman sa mi dai pagka Sabados hapon mauli man mi. Nang ko daan kay insag Luud. Di ba siya nang luud? Kimyat pa, mang luud. Ang kimyat. No. Ha? Suyas mga kuya guys, itlog. Tagduha sila.
May bawal ang fried. Kada adlaw naman po mo fried. Yes, no. Panagsaan na ng fried chicken. Nag-brush your teeth. Nag-amang gaming budget, guys. Very good. Pero maligo na naman ka dito, ila tita. Ha? Brush your teeth. Brush your teeth. Kanang andam ng mga. Okay. Batikin. Prepare na si Mukin. Ready na yung bag. Kuya, ready na. Kuya Ken, ready na pag isang bag. Okay. Ay mo, day. Ready na isang shoes. Ready na isang bag. Isang uniform. Ready na pod. Yeah. Ako gamay. Busog ako ka ng gamay. Madyo mo. Kaya magbusog. Okay. Amping. Ito skulahan. Day, darata, day. Di ka pwede mo uban, day. Wala na halata. Aw. Inay. Kuwag mo bag, be. Kaya di ka kuwan si kuya, be. Nagana lagi papel-papel na skilid, be. Maghinay mo. Nagana nga mga ulit taong gagmay. Taong dagto na di ay. Ikaw, bilin. Mato na taron. Ito na ta. Gin. Muhas laron. Ito na ta. Ilas tita purami maghimuwas, ha? Okay? Tunaw maron. Tugnaw ka? Yung Mura. kundi na. Okay. Ito na ta, Bibi Dalton. A few moments later. Lamig pagmata, no? Tapadagi mo pa si Fire. No? Lamig katog. Lamig man ni katog ni amang katon-katon, no? Lamig man ang katog. Katon-katon. Lamig man ang katog. Karidyo ram sing kanatog. Putol-putol. Lahirag hapon. Hapon kita si mong tugbi. Lahirag karon. No? Tug na balik, tug balik na, tug balik na. Tug balik bibi la. Hiyab nang hiyab, matug nagbalik. Tug nagbalik kaya mga baby katan-katan na. Tug manigbalik ng bata. Tug balik na. Ano? Miragbuk. Miragbuk. Ay! Bira nagabuk. Kubtan yung buhok niyang kinky. Kinky kag buhok ya. Nagbuk ka, manglagmot. Jadi ha. Lan. Ang bata nga gamay. Tun ka tun. Katun. Seryoso ka agad ya, be. Tara, be. Anitin naman na sila madakap. Hup, hungit na. Kamaon na mo hungit sa isang pacifier. Hungit lah. Very good. Kamaon na hungit eh. Kit more. Ang layas, Miss Dalton. Layas Miss Sud, kay grabing iga nga kaso. Dara Miss Dalton sa likod. Sa padari kay hangin. Fresh ag hangin. So kay limot. Na may hangin pero kuan igang hangin. Pino, dara Miss Bibi nang layas Miss Sud. Nang layas Miss Daltoy. Ana may daris gawas. Kay fresh ag hangin. Angkat ton. Naghangat-hangat din tao sa kadahunan. Karoon pa kitang gahon. Hangat-hangat man na kadahunan. Nalipay ko ya. Kaya nakatawa sa lujo. Hangin ka adjo. Hangin mandari. Paton. Sige pa saglit. Lidas ubos kaya na tubig. Kasi man kahangat-hangat itong rambutan, be. Di man to na tama kabuot. Kiha. Tapos nag-ilang ng mata. Ito. Kilaw pa man. Ano na sa bunga. Ari, may si Tonton. Kay Bugnaw da. Ari. Bugnaw. Ang palibog. Ari mo tambay dar kay Bugnaw. Ito sa igang. Ay hangin pero alin suob.
Alinsuob sige kung hangad-hangad ang sa atep. Kay nay color gilahang atep. Asa bitra lagi ng imong danggan kay mapuwadong. Sige hangad sa atep. May pangita ni mo na tato. Ngita kag tato dong. Nang itok-tok ni among batang gamay. Ano ni? Ngita naman tato. Wa na, tato na ipangita di na gisaduaan. Tato na ipangita ya. Tato. Nagandila na ko siya, was mo na akong haong busog. Ngayon ako dyan yung haong busog, ya. Ya. Tanong sa tubig. Mutibugsok ng kanilang tubig. Marabanig na tubig. Ay, wala na magkak... Kundi. Kuti, si kuzuk-kuzuk. Dili na sa tubig. Kay kaliguon naman. Di, papayili sa panghapon. Twice a day na naman ligos dalton. Buntag og hapon kay grabe sa ginita kazo. Say nga nilawasa kay raman ni kazo ka igam. Ni mo ligoon og buntag ligoon to na maghapon. Ano naman ang mura naman kag kuti si tuzuk-tuzuk. Murag balirina am sino baliktad-litad. Mo ni nga ni bantadon na kamapiang na ni. Nganing idara. Gikaan na pud kabot. Goy, lamias kamot si lamis kamot be. Sa lamig kamot ni mo, ha? Ang kamay lamig sa imong kamot. Nagigil man yan yung hasok. Managligo aga mo bibi ka dun katon sa kapunan. Managligo mga tiya, umot na ko, umot na ko kaadyo. Umot na kong si Tapil. Wato ka ba ito? Umot na kong si Tapil, uy. Napaabot na naman kong didi para panihapon. Ano ba na? Diyos, sama sa kimyat. Kimyat! Tawag ati kimyat, bi. Kimyat! Dali! Kimyat! Dali, kimyat! Hindi ko kamang-kamang. Nararami kay makalingkod mi darik tarang. Masay kadua na to. Haliday! Ang trapol mo. Gusto ko gaming badzi. Gaming badzi. Kimyat-kimyatin. Gaming badzi. Kimyat-kimyatin. Haliday! Hoy! Kasi tantanan. Madamag ka lang. Mutang bibing kimyatin. Wala na ito kimyat ang kidikid. Lipad dyan sa basa padong na ito kimyat nga rin. Arang dyan nila lipad dyan. Kilig dyan ka. Nalipay na si Jack. Ito kimyat. Tapos ito kimyat. May nagwasyan si ito kimyat bi. Sige kanto nagtutambling na itong ubos. Naglaki. Magtutambling sa ito kimyat guys. Hapon na. Lasing ko na kapin sa kapunon. Napod merong tataod, di nagkatugog na ni guys. Patugon pa manahadas bibi sa kumuuli. Dayton. Wala ko mustayin guys kay ang mga bata. Luoy ini kabuntag o si Papa Gabriel ra kay si Papa Gabriel daghan kasug buhat guys tay buhiin. Unja. Kuan pas mga bata, luoy mo nang wa ko mustayin na. Luoy si Papa Gabriel mo nang wa na ko mustain. Okay lang pag guys kay maka kuan naman pusporami. Hindi pa dyan ang as-in nga. Mukargang baby. Mana pa, tugo nas baby daan. Be? Kana. Nagwapa nagmadidyo. Taan ka dito. Sayos baby. Nahawit na. Sagdi kayo dyan bitaw ng habaw. Nang hawid ako sang habaw yaya. Muna guys, mawa na ko ka-stay in. May hangin. Pagsugod sa classes mga chikiting, handog ng taos Papa Gabriel nga di na ko mo stay in. Kaya pwede pala may nga stay in ko. Sugod ko kaadyo kaya ang trabaho bata raman. Kaya luoy man paghang Paris, luoy kong mga bata na ng eskwela. Hindi mo stay in ko. Manang wala ko mo stay in. Ang buhaton patugon na das baby sa akong uli. No, katawan tawag baby katon. Ay, Josh.
Kaingan dyan is Dalton, guys. Ngayon isang ate Kimyat. Ate Kim. Kaingan sa isang maguwang. Ate Kimyat. Ate. Love man ni just ate. A few moments later. Day, pamino day. Commits me here. Ever this day, be at my side, to light and dark, to roll and die. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning, children. Hoy, kami ka masay, good morning. Kamu ang good morning. Good morning, children. I have two hands, the left and the right. Hold them upright, so clean and bright. Clap them softly, when little hands are good to see. Head and shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Good morning, good morning, good morning, how are you? Good morning, good morning, I'm fine, thank you. Hello, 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 how do you do? I'm glad to see with you, and you, and you, and you, la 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 la. Up and down and shake, shake, shake. Up and down and shake, shake, shake. Shake to the left and shake to the right. Turn around and shake, shake, shake. Up and down and clap, clap, clap. Up and down and clap, clap, clap. Clap to the left and clap to the right. Turn around and clap. Up and down and jump, jump, jump. Up and down and jump, jump, jump. Jump to the left and jump to the right. Turn around and jump, jump, jump. Up and down and run, run, run. Up, down and run, run, run. Run to the left and run to the right. Turn around and run, run, run. Dios. Oh, isa na ko biig natin sing. Father finger, where are you? Here I am, how do you do? Mother finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Baby finger, where are you? Here I am, how do you do? Sit down, everybody sit down. Okay, sit down, everybody. Exercise, Dios. Coba bisa, Pak. Ano ah? Sana tabi, malapit sa tabi, Papa Bibela. Guys, yan. Seryoso color, oh. Seryoso color. Oh, Ziki. Atur ka ko, be. Atur ka ko.
Okay? Order sa kusunan. Sila feeding guys, feeding na feeding. Pancake with juice. Yan ay. Init pa, init. Hindi ah. Init pa, init. Imo na, imo. Nakakalakaan.